effective gyud di ay ang atong gibutang nga eggshells. Tan-awa ang atong gibutang nga eggshells, wala makaduol ang mga snail. So wala nakauna sa snail, nakaturok na gyud ang akong gipangmutang at mga tanom nga akong gipangluyong. So di ara. Thank you kaayo sa naghatag og tips aning pagbutang og eggshells sa palibot sa tanom. So very effective gyud kaayo. I-try ninyo og butang ang palibot sa inyong tanom kay para di makaduol ang mga snail. Oh, tan-awa nakaturok na gyud, wala na gyud maibani sa snail. Kay dili na siya makakaon sa akong tanom kay tungod gipalibutan nako og eggshells. Oh, tan-awa. Oh, dili makaduol. So nakapanurok gyud in town. Mao ni siya ang atong suwangga. Nya kani siya mo ni ang atong marigold. So comment lang mo din ha unsay gamit aning marigold ug suwangga ngano nagtanom ko anig daghan. So okay, mao lang to. Thank you.